Di abogado gepriso kay nanionig armas yang amahan. Armas paltik kuno kay eksona ni Repos Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Dagang salamat sa mga batang anhepos dito sa Dagbayan sa Talisay, dito sa Talisay City Police Station. Abogadong abosado na priso kay gireklamo siya kamong igsuon nga doktor human kini manion og armas siya amahan paghibaw sa pulis nga while registro ang armas pusas ni hitabo ni alas 12:15 tagna sa kadlawon sa milabay nga adlaw. Ang maong abogado nga suspensado mao si Adrian Mapalo, 41 anyos, o mulupyo sa Sacred Heart Village, Barangay San Isidro, Talisay City, Cebu. Si Mapalo ang giri alarmahan sa mga pulis sa Talisay City. Kiniuman nga nangayo o pagkitabang ang amahan ini sa mga pulis human kini siya tiunan og armas. Dali nga responde ang mga pulis og naabdan nila kining suspect nga nagdala pa sa iyang armas nga kalibre 45 nga may mga bala. Dihang gisusi sa mga pulis ang kining iyang armas na suta nga wa na kini mga dokumento maong gipagasan ang abogado o gidala kini sa stasyon sa pulis si Alistair Mapalo, dalaga 40 anyos, usa ka doktor, magwang sa suspect ang mibarog nga reklamante og moay mobarog nga mapasakag kaso sa maong suspect kasong grave threat o kalapasan sa RA 10591 ang adobangon nining na priso nga abogado. Mao nga report nga nahipo sa Talisay PNP katropa magalimot gyapon sa Bagaplas kanunay sa Santone Herbal Oil. Magkatabag kini labi na katundo ni mga pamaol sa kalawasan. Santone Herbal Oil hinimo sa Yastuhal Incorporated mapalit sa parmasyang botika sa iyong lugar. Alang sa Regasang Pilipino para sa Pilipinas iyang katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM Report. 50 anyos nga lalaki nakita ang kining patay nga naglutaw-lutaw sa dagat sa Argao kagaling udto. Na-report si John Cator. XFM Police Report. Police Report. Usa ka 50 anyos nga lalaki nga nakita ning patay nga naglutaw-lutaw ni sa Kapibayunan dito ni sa barangay Giwanon lungsod sa Argao alas 12 kaganihang udto Hunyo 10, 2026. Ang biktima giilang si Randy Zamora, ulitaw residente ni sa maong barangay. Matod pa sa report sa kapulisan nga nakalawat sa nagtawag kabahin ni usa ka patiglawas nga naglutaw-lutaw sa kadagatan dito sa barangay Giwanon ug diha dayon miresponde ang mga sakop sa kapulisan uban usab sa personahe sa Argao MDR RMO aron na i-verify kining maong insidente. Ang lawas sa biktima gikuha na gikas katubigan ug gidangat do sa baybayon pinagis mga personnel sa Philippine Coast Guard ug Argao MDR RMO. Nasayran nga kining biktima una nakit-an ni Neil Villamihor, 48 anyos, samtang nagsusi kini siyang fish trap sa baog lugar mga alas 12 kaganihang udto. Sa investigasyon usa ka tag-iya nining tindahan sa barangay Talot Argao mitug-an ngadto sa kapulisan nga katapusang nakita kining biktima alas 10 sa gabi niadtong Hunyo 9, 2026 ug giingong lang kainom kini og ilimnog magahubog human motambong gini sa usa ka fiesta sa barangay Simala lungsod sa Cebu nga. Dugang panini sumapas siyang uyuan nga si barangay councilor Antonio Zamora sa barangay Giwanon. Nagkaon pa kining biktima sa ilang panimay mga alas 7 sa gabi sa buong adlaw sa wa pa kini milakaw. Gingon usab nga doon na kini problema sa iyang mata kining biktima nga mo hinungdan nga usahay hanap kining iyang pananaw ug naana dalang kini ngadto kini maglibot-libot at tali sa barangay Giwanon ug barangay Bulasa. Sa bagakaron gituhuang nalumos gyud kining biktima apan gihangyo sa mga otoridad kining pamilyang ipaubos yun sa otopsiya ang pating lawas aron matino yun ang eksaktong hinungdan sa iyang kamatayon. Mga katropa, ayaw kalimot magtumarog sa Zone Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Alang sa nagkaiusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June Catorex. XFM Report. Zantone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.